sa Zumi guys. Pag itahan teacher. Close pag room. That's a lubi-lubi. Ah, Kasha, are you sure? Yeah. Okay. Can you move a little bit? Yeah. I wanna sit with you. Okay. Okay. Let's just sit here na table, wait for teacher floor. Agad ang maestro ni guys, imig pangan. Florame laman daga kay Florame. ME man agad MAY. Nga naman tagahangan MAY naon sa pag nagrehistro na nga hubog ng kuno. Wala naman nagkadima. Oh, pag-abot ko dito, ana na liraw-liraw nagmata na wrong spelling na hinuon. Yeah, the kids are running. It's okay, just let the kids run, okay? And Dalton is a good boy, just sit only in the chair. No, that's Wobby. Yeah, that's a lubi. Oo na, hangan That's ang feeling not pero the sa movie, ginaraman that's kay a mauna pasta. ang panalangin pud. Durami, Nanay, Bisaya paano jud ka? dahi jud. Ang school ni Dalton guys, Daplin jud highway. Mao di pwede og di atungan. Jag kunahig malingahan sa teacher, magawas inganan dyan na. Di gawas sakit pa na highway na. Entonces, say hi to the guys and you tell the guys that you're going to school now and you need to say goodbye to the guys. Bye, guys. The guys are there. Hi, guys. Say goodbye. You need to go to school now. Come on. Bye, guys. We're No. going to school. Okay. No, You give a flying kiss. Hi, guys. Nakauli na may guys. So, magkalat-kalat na po mi guys. Hi Dalton, you wanna play with me? Yeah. What's your name? My name is Dalton Big Cow-Cow-One. Di ka kaukawan, lokalan. No, Cow-One. Garaan si kakaukawan, di ka. That's funny. You're a joker. Garaan. Hi Dalton. Hi Dalton, do you wanna play with me? My name is Dinosaur. That's so dirty. Manglakaw mi guys at tumikatigbian na may kuwaon nga drone. Kang Dudong TV, nga vlogger po na siya, ibalik dyan niya sa kauban ni Undoy po nga tour guide. Nga gusto na mag-drone shot dito. Ya, kami man mo makakuan, makalakaw-lakaw, kami lang may mukuha. Mangita po dito, kapit-hapitan dito bag natay mablagan dito ng mga view-view po ba? Hapit pa ko dari guys, og mursiko. Kay kaning mursiko guys, grabe ka importante ni siya. Labi nas nagdali-dali. Kay ngano? Wa man ka panot bras. Hingi kay ko ng Undoy. Oh, sira, paano dyan nag-helmet kay manghingi kay pa. Sunog. Ala. Duha, sunog. Ano din na? Gamay na. Sama na yung kuprahan. Galingan. Galingan na ni. Gamay ra. Pero mudako na, kumpiyansa sila. Nadali ra. Sige, para magput-puto. Dali ra ko no, wa madali og doon og sud. Sige kay nasa fire extinguisher. Nasilingan ba? May gipanggamit. Nagkaguliyang dari, marejo dari sa karami. Pagyapon din napatay to sud guys. Manilong midaan dari guys kay nay uwan pa duong. Ari mi sa dalikyat manilong. Uwan pa man kuno dito unahan nilong na midaan kay aroy mi kadagrin pot. Kundi ta mamitpit. Ni snack pod si Undoy aga ko maniud to. Ano ko maniud to daan sa bahay para bantay isda pinirito. Kay usog pa mapuko ganina. Imo man pud dangkin donut kaya na may das Undoy gapon dangkin donut. Ikan sa jag ubay na may dangkin donut pud sa ubay nagdapos sa makdo gamay. Mo na yang kabusdan pero karon mo rin bati na ko kagutom. Hello. Sure. Vlog nga. Di tambak ko video. Tambak ko video. Manay lang nga na. Followers eh, mami. Taga diri ra ka ma'am? Ubay. Abot pa ka diri lago naman eh. Nagbuhan din ang Ay, lakaw. Ay, ulay ta. Ay, wait lang. Ulay ta. Sige ga. Selfie ra ta? Against the light. Mura. Ana, sige diri ta. Picture sa mi doy kare doy. Kay tagsara Ay, tagsara tama ka sa makagawas. video, no? Daghan bitaw mo ingin tambol ko nako. Yeah. Aghapong cellphone sa una, grabeng. Kana bitaw makasabi ba? Ay, mga anak. Tulo na ka to, igiskwela na pod. Salamat ma'am ha sa pag-follow. Oh, thank you very much. Mangita sa pagis na. Mungkubo mo ta kog jacket ang ngita. Man ni ra panidaghanan sa pa na pagpurot. Pinyato dio. Pinyato. Palit ko dari pinyato. Diri pa ta nakita no nga deur man ta natulong sud kay gatapad ra ubay. Ubay mo kani sa. Ay taga diri ka. Thank you ma'am. Salamat ma'am. Gamay. Daghan bitaw mi gala. Igsoon kang Floramiday. May sila na igsoon kang Floramiday. Ako bitaw ni. Dako malay ka.
Ay, si Undoy. Wa pa na usahay lang mailan. Aga ko di ko nila mailan kay dako mo kog video. Oh, pero ning tam ni agi pa kog dako pag humanahag panganak. Nga pag humanahag. Wag karon pa. Salamat mama. Bye amping. Mangita sa ko tariguan. Makaon. Mangita sa tagang sa ating ipanula ka ng tubig ra. Ay dara limonsito ra laman. Limonsito. Yeah. Ay di pa man bugnaw. Minta tong bugnaw kay parus-urus pud. Pikas din sinay bugnaw dari kay nagsinaw-sinaw man. Wagi kalong. Ay di ani ah. Gilong ikaw na pud. Ay kare limonsito. Kare rahe. Nakay kwarta? Pwede na yung Gcash bayad. Pwede ra day pud pero ampo ko Gcash gihapon ma'am. Sigara tong pabayran kay dami nang hagad og hapit kuno dalikyat. Mag Gcash ka doy? Tinuod ka? Di na mo Gcash ma'am, mag-cash mo siya siguro. 190. Adyo na naman kay pangsalpak ra na sang bag ana. Oh, parang di nakasog plastic. Salpak sa bag. Salamat ma'am ha. Itag ra ko sa tong picture ma'am. Salamat ma'am ha. Sige ma'am, dari sa amin sa gawas, guys. Snacks at talarig balig 18. Arita, di po di danar, adera ra naman ta. Sa una, uya pa mi undoy, dire na jud ni maghapitan, dahil lain na jud tindera dari sa likyat. Hangtod nga minjo na laman mi, nga minjo. Iya mao gyapon, miuto ta. Are ko. Kita ay. Naiman. Kita. Maniud to taninzo. Ani paniud to og traveler sa una gani guys kanang suro Miss Undoy sa no, pay tarong kita sa video-video. Dara mig kuan, hapit ra mis ka sagutan. Kalibunan. Kaon. Busog na. Ja, parisag bijabas. De, abre sa debe. Pud-pud maguhang kuko. Angin lagi ng sigar, dinagang ko na pud-pud. Bestseller ko ni Salikit ni lumpiaan. Lumpia pa rin eh. Dama-dama na pud. Lumpia. Ano dyan bitaw pud? Wikan pa ni Miss Dawis di ay. Munggos. Lumpia. Okay na, doha ka buog. Tulakan pud. Limonsito. Tulubandag pa ni Udto. Limonsito dyan ay. Nanong ka ni mapayanggi. Palit niya. Nag-acid ay na ni. Ada, gimana? Nani ara ba kay rambong nawa urus-urus. Agahang craving guys nga mani nga dinangag nahimong mani nga pinyato. Kaon. Grabe. Lago mo, Prag Milo guys, gawan bisis bukid dami sa Makapiko Bridge. Oh. Alami ara ba ni og tinaw lami lang mo dyan. Kuya laman po guys, baha ba kay dako ba ining baha, magisig ka ni tabok ug dama-dama kag kuan na ni makalipot og baha. Mga karsada nangangab-ngab na kay kana magbagjo bitaw dog magbagjo siyempre mo dakog tubig mangab-ngab ag ilawom ay di anami ikag manig mini for guys nga paliton ikag wa may kwarta madalaman ka palupay. Bless. Nana, take out the jacket. Yes, I will. We will plant now. We plant the bougainvillea. Did you sleep? Sabi ito mas nang ko murag na kuan sa abog, nilam usog abog. Ha? Alas 2 nagpaniud to. Nasa mo to ni kagiring. Isda pinirito. Kaon ta? Isang hapon na naman dito sa aking backyard. So nga ni magkuan guys, mag-ICU, tanaw mga dabong man ano kay nagpruning ko ganina kay nag-abunom ko gahapon. Ya magpruning ko no ta buntag sa ju. Kay aron mo heal pagidang samad sa init. Damo na anggi tanang biskay nami lakaw. Mulakaw nang tami palit gatas. Di pa pwede kay madaot naman eh, malaos naman. Ja nagpruning man jud ko sa buntag. Di man ni magtisok ingana. Sudrag si Lupin.
Naman ito ng utana, saan ko nag-ICU. Nara, sinundog, raman si punas mga nananam. Tanog, lastiko, kananglan, magkuumras sa sud. Medyo basa-basa, agamo ang lapok. Medyo radi pa na arang basaa. Yan, mukuum na siya, kanang isang kuumo na mubuhi sa tuang kuan. Uwak. Gana ra, nadaghan ni kayo duha ka kabo. Alam man naghimo og tubig kay arong ulian kay na dag lagi. Nadag na laos ba. Palit kaning ang silupin ngutan na mo 5 by 12 ni ilang height og length ni sa width og length na nagkadungit na. Sa imong cotton mga sakadango kapin mo to imong cotton. Sukag mag propagate through ICU method. Ara. Hagtan. Itago nimo sa lamdag pero way adlaw. Bright siya pero di direct sa adlaw. So manon sa rin ha guys, na daghan-daghan man yo. Balik ra taan sa inig humanaho dari sang trabaho. Hi, what's up? I'm almost done. Wait for me. Asa ning isilong? Mo na ni guys agatag na putos. Tana ko gihakot ito uban. Nga na sa forma sa ugma magmuis na siya. Grabe ko sa gakuan guys. Kusag ka tukuan niya pa may kalakaw. Pero mula ko gihapon ni kay bata nga duman gatas din na pwede. Way gatas, bahalag. Kinaunsa, basta kayo inom na silang gatas. Ano man eh? Mana kilo orla ba? Ang Chris man eh. Salamat. Kaya remit yun. Kaya rong buhay buto. Gatas. Kaya lang coat maganda ng ang bag. Lito na naganda ng pagkain ba? Shopping to you. Kapan na pa rin magkasapatos oh. Ang baligda, gidana pa sa gawas. Are you happy? You're like a frog. Frog is happy if it rains. Frog is happy when it rains. You're like a frog. Mga antan nitong mga guys, wa pa man po'y kuan, pudyat sa amo nga mulakaw na ni, napang po'y uwan kasi pangilat, habdasan. Mula ito ni family house. Ang kauban yan, ang amig mangga, kumain dyan manggo. Do you like it? Yes. Is it sweet? Wait, luwa-luwa. Dalton, have you seen my slipper? Thank you. Thank you. What about yours? Where's the other one? Here. Ikuan sa kundag sinilas, pero di ko dani kay basa. Nabasa sa uwan. Ngilngig. Sa naman yung forma. Uy. Yes, sure. Come on. Palit sa migatas kay gamang bata. Wa na. Hold the umbrella. You can hold it. Careful ha. Di pwede ko gatas. Namulaos ko na may lulu ariston kay magkuha mi og speaker. Kaya nga matutatay nga. Uy, Dalton. Hulian ko na that speaker. Kay hindi ko nila magamit ito. Sige na kong practice na nagkanta. Ala na mga silingan na mga lipong na sang tingog. Mura nagbakang giihaw. Go, Dalton, get inside the car. We're gonna get wet now. Come on. Daan namin sa mo ang lungsod guys. Ang maghanay flag kaya pitag pista nila. Karong 25 o 26. Frog here. So many flags. Nice, the frog is so far away. Flags. Flag. Can you say flag? Frog. A frog, not a frog. Flag. Can you say it again? No, it's not. It's a mid square. Can you say it again? Flag. Frog. Flag ha, not frog. Frog is a kukak-kukak. Cut. Where's Tatay? I'll buy some milk for you. Because you won't sleep without milk. No more milk ha. We have no money to buy milk. Just drink water. Is it okay with you? Why are you sad? Do you want milk or water? Milk. But we have no more money. Money. What will you do so we can get money? Get money. Where? Where are we going to get money? Get money. Dad is getting money. Yeah, but where are we going to get money to buy the milk? Buy milk. Tate has no work now. Daddy had work. Daddy had work. Are you sure? Yeah. What about drink water? What about drink coffee? No. Coffee only, no more milk. No. What about drink clout? No. But it's yummy. No. What about drink Hilba? No. What do you want? Apple. Apple? You want milk or sugar? Or what? Milk or Ice cream. water? Ice cream. No, no ice cream. We have no money for ice cream. Yeah, bata, nagkatakantag rin go away. Padung na may matagbang the rest family house, guys. Hapon na. Careful walking, ha? Watch your step. Go, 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 go! Go! Hi, panda! Nagbuling-buling na pus panda. Arang kasi gagawan na ni Be? Mao man po dito. Amin ko, Nay. Go, bless your lolo over there in the bed.
Lolo, kuno gitawag ka tay. Sampit ka tay, mo-bless. Hold, Lolo, Ariston's hand. Amin kuno siya. Diyan na mi guys, we're home. Hanggang tagpilunan dayron mga kuan. Sinina. Oh, kapoy ko katugon ako. Check sa tag mga comment de. Check sa tag comment sa tuang vlog diha sa adlaw. Shout out ko ni Ate Marisa Esparas og ni Maria Dolores. Ni Pinay Kano Life og ni Laika Kalape og ni Divina Grace Padas. Pili sa taghap Nelsa og ni Arlene Rolyon. Ay, na pag mic tag pala na ni. Malindero. Hello, ma'am. Og ni Lea May Liayang. Berna Mendoza. Shout out ko ninyong tanan. Nangutana si ma'am Malindero. Og namaligja ba kuno ko bougainvillea. Na ako daghang bougainvillea pero wa pa na release agaban kaya pa na mawak.